Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumana kini ni Master Tomas Dioenio Senior kinsa ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Jesucristo sa dinipasya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin usab sa walaan nga magtutudlo makadangat nining tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon niya sa yon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay mong ikaalagad nga na kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mao nga sibihan sa DYLA magsugod kita alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon sa adlaw nga Domingo o inguman usab sa uban nga dapit padayon sa nato ni mabati sama dito sa DYHR sa Toledo sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa adlaw nga Domingo o inguman usab dito dapit sa Merida sa DYRB FM sa Merida padayon gyapon nata nga mabati sa mao nga sibihan o inguman usab sa Cagayan de Oro City sa DXQ sa oras alas 12:01 ang takna sa kahaponon o inguman usab sa DXRyo padayon gyapon nato na nga mabati ang maong sibihan magsugod ang oras alas 10 alas 11 ang takna sa Kabuntagon o inguman sa Villanueva padayon kana sanglit ang atong programa alas ni kabat naman kini sa 26 ka mga radio station sa Visayas ug Mindanao nga area sa tuyog tinguha nga may baluan ninyo ang mga doktrina nga gibarugan usab sa pagtulong ng PBCM na din na kami nagpamatuod dinidapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong panahon karon nga natuman kana sa kanunay namong pagtugan nga kanino natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas Dioenio Senior og sa pagpumusta sa tanan nga mga kaigsunan no diri dapit sa sentro sa Visayas area sa branch number 25 sa diha sa atong chapter sa Wireless Mandawi City ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia og sa tanan nga mga membro diha nila ng Suping Perolino nila ni Sister Margarita Igunia diha sa Kasuntingan asay ko sa Turingan Mandawi og sa Tipolo nila ni Sister Ivy Valenzuela og ni Sister Janice Valenzuela og yuman dito dapit sa Konsolasyon nila ni Sister Angela Flores uban sa iyang pamilya o nila ni Sister Lucy Fanta diha sa Konsolasyon sa mga kaigsunan diha dito dapit sa Cordoba nila ni Brother Manolito Duroy o yuman dito sa Ormoc sa tanang mga kaigsunan no diha sa Ormoc nila ni Brother Rodrigo Pamunde o ni Brother Danny Aing o ginguman usab sa Kambantog sa atong chapter nila ni Brother Juanito Digorio o sa tanan nga mga membro diya sa mao nga dapit o lakip dito dapit sa Bohol sa Montisuerte Carmen Bohol dito dapit sa mao nga branch nga gipanguluhan ni Brother Longlong Divino o ni Brother Painagan Gregorio Painagan ang iyang Vice President sa maong dapit o sa maong chapter o sa tanan nga mga membro diya sa maong dapit kumusta og maayong pagpatalinghog nining tungura kalakip usab sa atong mga Facebook subscriber maayong pagtanaw usab sa Facebook kalakip usab sa YouTube o giman sa dito sa kumpa sa atong ninopis
sa PBCM compound nga din na ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Marie Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas kinabuhi kang Madam Gaga Eugenio ug sa nga makigsuna na lang diha maayong buntag kanyang tanan og ano pa yatag ko sa lain nga alagad magapangmusta usab nga na kaninyo. Ini usab si Brother Dennis Gonzales sa maong pagi among gipadangat ang pagpataling og unta sa uban nga wala bagyod makadungog nini nga pagsibya no. Sama sa mga suki ni Sir Jonex among panginaot nga unta motimbaya kamo kay dako kining impact unya sa ulahing mga adlaw. Kay kami nagmantala dili na sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kundi sa Espiritu Santo nga natuman sa among magtutudlo ang tao motuuman og dili siya may katumanan ini. So ihatag ko kamo sa lain. Kumusta gihapon mga kagilan ug mga kaigsunan kini gihapon yung alagad Brother Luciano Panta katambayayong gihapon nining tungura karon sa pagatuon usab kaninyo sa mga kamaturan nga nakasulat sa Biblia. Mga kamaturan nga kung mao atong hingpit nga dawaton mao gayoy makapagatod kanato sa tinuod gayod nga kaluwasan ug aron sa pagpadayon ani paghapon usab pa kaalagad. Kumusta og mayong buntag usab kaninyong tanan kaninyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio magig-uban gihapon kaninyong tanan. Usa kita ka oras ug 15 minutos dinhi sa maong istasyonan sa DYFA ug ako na lang mga pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan nga tanan mga membro sa PBCM bisan pa sa mga dili membro bisan sa ato ang mga listener sa radyo bisan pa sa nagtan-aw sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan mga higala ug magkaigsuonan ug among mga papanginaot nga ana kamo karon sa kabasko sa lawas aron nga kana inyong magamit dinhi sa pagpatalinghog dinhi ang pagtulunan may tungod sa Espiritu Santo. Og tungod kay bilinhon man ang oras mao nga ato kining sugdan karon Brad Samuel, Brad Bobot Panta, Brad Dennis ang maong tema. Ang tema karon nga atong pagaisgutan mao ang kabahin may tungod nga ang atong magtutudlo Master Tomas Eugenio Sr. siya man mao ang atong gipaila karon sa ikatulong kapanahonan na siya mao ang katumanan sa gisaad ni Kristo nga mao ang Espiritu Santo. Lamang ang uban dili sila motuo tungod kay ilang gituan nga Espiritu Santo dili makita. Makadaghan naman nato kana natun-an dinhi nga ang Espiritu Santo magbaton gayud og lawas apan lagi kumo kay wala man sa ilang kaugalingon ang pagtuo so dili nato sila mapugos. Brad Dennis, Brad Samuel, Brad Bubot Banta ang maong ilahang pagtuo tungod kay naaman tay gitawag og freedom of religion. Mao nga ato lamang silang pasagdan apan dili kita muundang sa pagpaybalo kabahin may tungod sa katuman sa Espiritu Santo ngano man nga dili tuuhan ang maong maayong balita sa Espiritu Santo ug kanay walay kalainan nga sa unang kapanahonan sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo mausab gihapon nga ang mga tao wala gihapon mutuo. Kumo kay ang mga tao wala man mutuo mausab sa Espiritu Santo nini atong panahon ang tao sab lisod gapon sila mutuo tungod kay nakasulat ta kana sa Biblia. Asa ba nato mabasa Brad Samuel ang nakasulat sa Biblia nga ang namao kaniadto mamaugma nga kung unsay nahitabo sa panahon sa atong Ginoong Kristo mahitabo sad na sa katulong panahon diha sa Espiritu Santo. Naabay atong lig-ong pruba nga mabasa sa Biblia nga ang nahitabo kaniadto mahitabo sab sa Espiritu Santo. Aniya Brad Cesar atong pagbasahon ang Biblia nga gipahayag sa Biblia nga sama usab sa kanang panahon nga nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kapanahonan sa iyang pagtungha lugar sa kalibutan wa usab siya dawata sa mga tao wa siya tuhoe ingon usab niya na sa pag-abot pod sa kapanahonan sa Espiritu Santo mao gyud gihapon ang sistema nga sa pagpamatuod sa Espiritu Santo ning atong panahon karon ang mga tao usab wala gihapon sila'y pagtuo niini. Niyaw sa Biblia gihatag ang paghulagway sa Biblia sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1
bersikulo 9 gingon ang mamao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. So nakita nato ang Biblia nagtug-an nga aduna di ay nahitabo kanhi sa unang kapanahonan nga mahitabo usab sa katulong kapanahonan diha sa Espiritu Santo kaysa samang pagkaagi ang namao daw kaniadto mamao usab ugma. So kung wala man tuhoy ang atong Kristo, so diha po sa katulong kapanahonan sa Espiritu Santo moabot po di ay nga ang mga tao gahi sila mutuo kay ngano naka-record mandaan sa Biblia. Karon Brad Bubot pantang sa unsa ba hinungdan, iridi tingali ang buhat kapitulo 2 bersikulo 22. Sa unsa ba hinungdan, ngano ba nga ang atong Ginoong Kristo wala man nila tuhoy. Unsa ba'y rason o bugat nga rason ngano nga ang atong Ginoong Kristo wala man tuhoy sa ikaduhang kapanahonan kay unsa ba di ay ang ilang pagtuo diha sa atong Ginoong Kristo. Ani atong basahon ang buhat sa kapitulo 2, bersikulo 22. Inyong patalinghugan mga mahal nga tigpaminawan. Mga tao sa Israel, patalinghugi ninyo kining mga pulunga. Jesus nga Nazaretnon, tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios pinaagi sa gamhanang mga buhat o mga kahibulungan o mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinagi kaniya. Sa tiliwala ninyo, sumala sa inyo ng nasayran. So, ang nabasa di ay kay nganong wala tuhoy ang Kristo tungod kay ang pagtuo sa tao lamang. Kung kana gani karong panahon na dala-dala man na karon sa nagkalain mga reliyon, wala tuhoy kay tao lang. Karon unsa pa ang dugang pruba Brad Dennis iridi ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 unsa pa ang dugang rason ngano nga ang atong Hesus Kristo wa gyud tuhoy do na babay dugang pruba nga mabasa sa Biblia. Unang Timoteo. Ang pruba nini ako lang pagbasahon sa basahon ni sa Timoteo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 5 na matod pa kay adunay usar ka Dios og adunay usara ka tigpatiwala sa Dios og sa mga tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. So ang nabasa nga nang nagbinili ang tao sa pagtuo tungod kay ang ilang pagtuo o ang pag-ilan nila kang Kristo tao lang. Kay para kanila nga ang Diyos dili gud daw makita mo na ang ilang mga rasones. Pero ato lang pasagdan mupadayon kita ni ana. Karon unsa pay butang Brad Samuel nga mao ang bukod o bikil nganong ang tao wa gyud tuhoy ang atong Ginoong Kristo. Sa unsa ba hinungdan ug unsay rason mayo tingali mo basaho ng Juan kapitulo 7 bersikulo 10 ngadto sa 17 aron kana mo atong ipakita ug unsay rason ug unsay bikil ngano nga ang Kristo sa iyang kapanahonan wala tuhoy bisan pa gani ang Espiritu Santo ning atong bag-ong panahon karon. Unsa bay bikil nganong dili tuhoan ang Kristo Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sitas kung unsa ang mga rason kung ngano nga nahitabo nga wala gyud tuhoy ang Kristo sa iyang kapanahunan kanhi sa Juan sa kapitulo 7 sa giingon ni Brad Cesar sa bersikulo 10 ang atong pagbasahong giingon apan sa nangadto na sa fiesta ang iyang mga igsuon siya usab miadto dili pinasundayag kundi ingon nga siya siyara matud pa sa atong nabasa nga Sige ato sa 17. padayon nato sa kanang bersikulo 11 no ingon og didto sa pista ang mga Hudiyo nangita kaniya og nagingon hain ba siya ug didto daghang mga hulong-ihong sa mga tao may tungod kaniya samtang may nga nag-ingon kang Kristo kibali pakadto kang Kristo siya maayong tao ang uban no nag-ingon dili hinunua
nagapasalaag siya sa mga tao mo lugar mga ubang Mga po'y bikil, nagpaisalaag daw ang Kristo. Ang mga tao sa Bisan taliwala nga nunay tao nga nag-ingon nga mayo man na siya. Pero ang ubang po mga tao nag-ingon nga dili oy nagpaisalaag daw na ang Kristo. Sige daw. Padayon tas bersikulo 13 Brad Cesar. Hinoon tungod sa kadlok nila sa mga Hudyo, walay misulti sa dayag, may tungod kaniya kay nangadlok lagi ang mga tao sa mga Hudyo. 14 gingon. Og sa nga tunga na ang pista, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. Sa 15. O ang mga Hudyo ni bulong niining nga na nag-ingon, naon sa bang mahing katunan man kining tawhana nga wala man unta siya makaeskwela mo ni ang mga kanang mga tao nga nahibong katong mga Ang Kristo lugar, nahibulong sila. O nahibong kay nanudlo lagi siya sulod sa templo niya matud pa sa 16. Og si Jesus mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon kun dili iya sa nagpadala kanako, ingon si Kristo. Sige. O kung 17. nauyon matud pa kun ayon ni bisan kinsa ang Kung tuyoon, o kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang may baluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinagalingon kong pagbulutan. so ang usa sa bikil di ay nganong wala sudtuhoy si Kristo pero adunay uban nga ning dayo. Oo, ning- Dunay uban nga mituo nga mingon nga oy dili oy mayong tao na. Ang uban sa dagingon nga wala oy nagpaisalaag na. Ang ikatulong bikil Brad Samuel tungod kay si Kristo na nagpadudlo man dito sa templo pero nahibulong ang mga Hudyo ug mga Pariseo nganong doon na mahikatunan ang Kristo nga untawa man daw ni makaeskwela. So ang bikil di ay ngano nga wala nila tuloy ang Kristo tungod kay ang Kristo wala daw kaeskwela. Ingon ana ang bukog sa ilang kaugalingon nganong wala mutuo ang mga tao sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa pay dugang rason Brad Bubot Panta iridi ang Marcos kapitulo 6 bersikulo 1-4 unsa pa ba ang bikil ngano nga di gyud nila tuhuan ang Kristo kay unsa ba ay si Kristo sa iyang kaugalingon gawas nga siya tao, gawas nga siya walay pinag-aralan, walay grado unsa pa si Kristo sa iyang kinabuhi sa dinhi pa sa kalibutan. Marcos kapitulo 6 1 ngadto sa 4. Ni atong mga basahon ang sitar ni mga basahon Brad Cesar ingon ini. Og si Jesus mipahawa dito og miadto siyang kaugalingong lungsod og ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya. Og sa pagkaadlaw nga ipapahulay siya misugod sa pagpanudlo sulod sa sinaguga og ang daghang nakadungog kaniyan hibulong nga nag-ingon diin ba niya hibaton ni kining mga butanga og unsa bang kaalama kining gikahatag kaniya og ang mga milagro nga nahimo pinagi sa iyang mga kamot. Dili ba siya mauman ang panday ang anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago o ni Jose o ni Judas o ni Simon? O dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman uban kanato? O kanila o kaniya nakaplagan nila ang kagayunan sa pagkapangdol. O si Jesus mingon kanila, ang propeta dungganan bisan diin gawa sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang kaugalingong kaparyentihan o sa iyang kaugalingong panimalay. So nganong wala di ay tuhui ang atong Jesucristo tungod kay anak siya daw ni Maria nga usa lamang kapanday. Muna ang ilang pagtuo sa atong Ginoo Jesucristo nga taliwala nga ang atong Ginoo Jesucristo Dios man unta siya apan ngano nga ang mga tao kanhi sa unang kapanahon wala mo tutungod kay ang ilang pagtanaw ang rason nila panday anak ni Maria unya tao lang unya wa pagyud grado wa pagyud makaeskwela mao kana ang butang nganong wala tuhi ang atong Ginoo Jesucristo karon unsa pa ang dugang rason Brad Dennis Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 6 ngano man unsa pay dugang prueba ngano man nga ang atong Jesucristo wa pud nila tui sugda ang 1 ngadto sa 6 diretso pagbasa.
So balikon lang ang gipahayag o ang gisita Nya ilahos sa size. Marcos 1:6 pero gikan sa bersikulo 1 ilahos lang ngadto sa size. Okay. Og si Jesus mipawa didto og miadto sa iyang kaugalingong lungsod og ang iyang mga tinunan mikuyog kaniya. Og sa pakaadlaw nga ipapahulay siya misugod sa pagpanudlo sulod sa sinagoga. Og ang daghang nakadungog kaniya nahibulong nga nanag-ingon, diin ba niya hibaton ni kining mga butanga? Og unsa bang kaalamat kining gikahatag kaniya? Og ang mga milagro nga nahimo pinagi sa iyang mga kamot, dili ba siya mauman ang panday ang anak ni Maria og igsoon nila ni Santiago og ni Jose og ni Judas og ni Simon? Ug dili ba ang iyang mga igsoong babae ani man uban kanato ug kaniya nakaplagan nila ang kahiyonan sa pagkapangdol. So si Kristo usab makapangdol sa biyay. Og si Jesus mingon kanila ang propeta dungganan bisan diin gawas sa kaigalingon niyang lungsod og sa iyang kaugalingong kaparentiyan og sa iyang kaugalingong panimalay. Og dito wala siya makahimog mga milagro. Gawas sa pagtapion sa iyang makamot diya sa pipila ka mga masakiton og iyang gipangayo sila. Og nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo og sa mga kabalangayan misuroy siya nga nagpanudlo. Oh, ang bikil nganong wala tuho tungod kay daan nang nakalatid sa Biblia nga bisan pa daw ang Dios dili siya mahimong dungganan diha sa iyang kaugalingong lungsod. So imagine ka, diha sa iyang kaugalingong lungsod nga diha siya nagdako. Ay, matawag man siya Diha siya na ila, pero ang mga silingan niya wa gyud motuo. Imagine ka na, nakita gud unta nila ang mga milagro, nagtapion ang atong Ginoong Kristo, gipangayo ang mga sakit, pero unsa pagigihimos mga tao kani sa unang kapanahonan, wa gyud gihapon sila motuo. Taliwala nga dunay mga milagro nga ilang nasaksihan diha sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay duna nay nakalatid sa Biblia nga ang propeta dili daw dungganan bisan diin gawas sa iyang kaugalingong lungsod o ang iyang kaugalingong paryentihan sa iyang kaugalingong panimalay ug didto naghimog mga milagro ang atong Jesucristo gipangayo ang mga masakiton pinaagi sa pagtapion niya sa iyang mga kamot. Ingon ana ang bikil nganong wala tuhoy ang atong Jesucristo tungod kay way grado, panday, dunay mga igsuon, anak ni Maria. Ingon ana ang atong nakitang pahayag sa Biblia nga kana ang nahitabo sa atong Jesucristo mahitabo pud na sa Espiritu Santo nga dili po tuan mao manggani kami sa among pagwali dinhi sa nakalaing mga dapit sa nakalaing mga radio station ang tao gahi gid mo tuo nga naman daan nang nakalatid sa Biblia. Mao kana ang atong nakitang pahayag sumala sa gipakita sa Biblia. Karon unsa pa bay bikil Brad Samuel? Iridi ang Juan kapitulo 10 bersikulo 22 ngadto 23. Unsa pa ba ang bikil ngano man nga ang Kristo di gyud nila tuan unsa pa bay bugat nga rason sa diha nga atong Jesucristo nagwali nagmisyon siya sa iyang kaugalingon nagpaila siya sa kaugalingon nga siya maong gipadala sa iyang langit nun nga man unsa pay bikil sa tao nganong wa pa tuhoy wa pud tuhoy ang atong Ginoong Jesucristo. Ania Brad Cesar basahon ta ang nakasulat lugar sa gingon mo nga sita sa Juan siyang kapitulo 10 bersikulo 22 ngadto sa 33 ang atong pagbasahon gingon. Og nitabo nga didto sa Jerusalem gisaulog ang fiesta sa dedikasyon. Tingtugnaw kadto og si Jesus naglakaw-lakaw sulod sa templo sa portiko ni Solomon. 24. Ug unya gialirungan siya sa mga Hudiyo ug iyang gipangutana nga nag-ingon. Matud pa sa atong mabasa. Unsa pa man dugay ang imong hinam pagkakulbahinam kanamo kung ugaling ikaw mao man ang Kristonan tugani kami sa laktod gayon matud pa katong mga tao nga mga Hudiyo nga didto niadtong panahon matud pa sa 25 o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon gituganan ko na bitaw kamo apan wala kamo managpanoo
ang mga buhat nga akong ginahimo sa ngalan sa akong amahan, ingon si Kristo. Kini nagapamatuod may tungod kanako. Sa 26, apan kamo wala man nagpanuot tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero, ingon si Kristo. Sa 27, ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog, ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. O ginatagan ko sila kinabuhing dayon, ug sila dili gayud malaglag ug walay bisan kinsa nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. Moy matud pa ni Kristo niadtong iyang mga karnero. Ang akong amahan nga moy naghatag kanila ngani kanako niadtong mga karnero. Siya labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa ako Sa kamot, sa amahan. Ako ug ang amahan matud pa ni Kristo usara. Sige pa, 31 hangtod 33. Unya ang mga Hudiyo namunit na usabog mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. O kanila si Jesus mitubag na nag-ingon. Gipakitaan ko kamo daghang mga maayong buhat, ingon si Kristo, gikan sa amahan. Unsa baba niining mga buhata ang hintungdan inungdan nga niini inyo akong pagabatuon, ingon si Kristo. Sa 33, kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat ug maayo kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Dios ug tao karaman unta. Pag-ila. Ang bikil di ay nganong wa tuhoy ang Kristo tungod kay ang ilahang pagtuo sa mga Hudiyo kanhi sa unang kapanahunan, matud pa kanila bitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon ato kang Kristo, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat ug maayo kun dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. So ang rason sa ilang pagtuo kadi lagi sila motuo nga ang Kristo Dios, mao nga ang ilang pagtuo nagpaka-Dios. Mao hinungdan nga ang atong Ginoong Kristo ilang gibato kay tao ra lagi nagpaka-Dios daw. Mao kana ang mga rasones ngano nga ang Ginoong Kristo wala nila tuhoy. Gawas nga wala tuhoy, unsa pa bay dugang prueba brad bubot panta. Iridi ang Juan kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 15 ikama sa 19 ngadto sa 21. Unsa pa bay dugang nato makitang pahayag sa Biblia? Atong basahon giingon mo nga sitas ba Cesar sa Juan kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 15 kuma 19 ngadto sa 21. Okay. Ako mao ang mayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Maingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug igahalag ko ang akong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero. 19. Sa 19. Og nahitabo no sab ang pagkasumpaki sa mga Hudiyo tungod nining mga pulunga. Daghan kanila ang nanag-ingon, kini siya giyawaan og nagsalimuang. Nganong mamati man kamo kaniya? Ang uban nag-ingon, kining mga pulunga dili iya sa giyawaan. Makahimo ba ugod ang yawa sa pagpabuka sa mga mata sa buta? Kita mo? Ingon ana ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo nga sa iyahang kaugalingon nagbuhat siyag maayo. Unya na matud pa kani og nahitabo na usab ang pagkasumpaki sa mga Diyo tungod diining mga pulunga kay daghan kanila ang nanag-ingon kini siya giyawaan. Imagine ka, nag-ayo si Kristo og mga sakit, ang mga buta iyang gitambalan, gipabuka ang mga buta, pero unsay gisulti sa mga Hudiyo? Ang gisulti sa mga Hudiyo nga si Kristo giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man mo niya. Paita no? Taliwala lugar sa gihimo sa atong Ginoong si Kristo, nakaako pa gyud ang tao nga giingnan nila nga si Kristo giyawaan.
Ingon ana ang kasaysayan sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Naunsa pa ba ang dugang pa, Brad Dennis? Basa ang Juan Kapitulo 8, versikulo 48, ngadto sa 49, ikama sa 51, ngadto sa 52. Unsa pa ang dugang nahitabo o prueba nganong wa gyud tuoy ang atong Ginoong Kristo. O ako lang basahon sumala sa imong ipadayag Juan nga 8. kita sa Brad Cesar sa Juan Kapitulo sa 8, Kapitulo 8 versikulo 48 ngadto sa 49. ganito kama 51 ngadto 52. Sige. matod pa din kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nanagingon, dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw sa Marianhon o giyawaan? Si Jesus mitubag kanila nga nanagingon, ako wala inyawa hinunoa ako nagpasidungog sa akong amahan o kamo nagpakaulaw kanako. Sige. Padayon. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo matod pang Kristo nga kon adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gayud makasinatig kamatayon. Sige. O, ang mga Hudiyo mingon kaniya karon napiho na gayud namo nga ikaw giyawan. Si Abraham namatay, mingon man ang mga propeta, ug unya mingon ikaw kung adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gyud makatilag kamatayon. Lisod ni nga pamahiin sa Kristo. Kita mo, unsa di ay ang nabasa nimo, Brad Dennis, ang giingon sa mga Hudiyo kaniya nag-ingon, mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon ato kang Kristo ha. Dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw sa Mariano ug giyawaan? Og si Jesus mitubag nga nag-ingon, ako wala hinyaw ay hinuno ako nagpasidungog sa akong amahan ug kamo nagkapakaulaw kanako. Ngani dili ako ang naninguha sa akong walingong kaduganan anay giingon diri sa 51 og sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kun adunay magatuman sa akong pulong ug siya dili gayud makasinatig kamatayon. Unya unsa pa dayon ang giingon pa sa Biblia. Og ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon napiho gayud namo nga ikaw giyawan. Si Abraham namatay, maingon man ang mga propeta. Ug unya miingon ikaw kun adunay magtuman sa akong pulong, siya dili gayud makatilaw kamatayon. Labaw kapabas sa atong amahan nga mao si Abraham nga namatay. Og ang mga propeta nga namatay nagpakakinsa ka man uroy ginas Kristo lugar. Kay matud palagi nga si Kristo nga kun doon na daw magtuman siyang pulong, di daw makasinatig kamatayon. Mo nga ning reply ang mga Hudiyo nga labaw papaday ka ni Abraham. Si Abraham gani nangamatay gani bisan pa mga propeta namatay no nga ang mutuon hinuon nimo di hinuon mamatay. Mo man ibikil nga nila to si Kristo unsa pa giingon, nagpakakinsa ka ba uroy ginas Kristo. Ug si Jesus mitubag nga nagingon, kun ako mao ang nagpasidungog sa kugulingunan walay hinungdan, ang maong kadungganan ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan. Ang giingon nga mao ang Dios, apan wala man lagi kamo makaila kaniya, ako nakaila kaniya. Kung nag-ingon pa ako nga ako wala makaila kaniya nan bakakon unta matud pa ni Kristo, bakakon unta ako sama kaninyo. O nara tinubagay na lugar, apan ako nakaila kaniya og nagatuman sa iyang pulong. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga siya nakakita sa adlaw sa ako pag-ani og siya nakakita niini og nagsadya. Og ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala pa man gani magkalim-an, wa pa masing 50 lugar si Kristo ba, wala pa man gali makalim-an katuig ang imong kaugalingon og nakakita kana kang Abraham. Si Jesus miingon kanila sa pagkatinuod magingon ako kaninyo nga wala pa si Abraham, mauna ako. Kita mo na. Muna masabti nila. Mao na ang wala masabti sa mga Hudiyo kani sa unang kapanahonan nga nagpakakinsa daw si Kristo nga ang mutuman daw sa iya mga pulong matugban ni Kristo dili makasinatig kamatayon. Mato ni replyan si Kristo sa mga Hudiyo nga saba raw wa pa manggani 50 ka tuig imong edad unya na anak na lugar sa imo kaugalingon namatay magani sa Abraham, namatay magani ang mga propeta unya wa manggali mas 50 imong edad nakakita kana ni Abraham. Matud pa ni Kristo, wa pas Abraham na anak ko.
Ingon ana ang mga butang ngano nga di gyud nila tuhuan ang atong Ginoong Kristo gani pa man na kung imo ka nang ipadayon ang atong Ginoong Kristo nakasinati in taon sa pagbato sa mga Hudiyo. Ingon ana ang nasinati sa atong Ginoong Kristo. Ha? Unsa pa ang bikil? Basaha Brad Samuel ang Santiago Kapitulo 2, versikulo 7 ug ang Mateo Kapitulo 11, versikulo 18 ug 19. Unsa pa ato mabasa diha? Santiago, una ang Santiago. Santiago Kapitulo 2, versikulo 7. Aniya Brad Cesar atong basahon ang Santiago sa iyang kapitulo 2 versikulo 7. Site, ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Nya Dili ba sunod dayon ang Mateo Kapitulo 11. Sige. dili ba matud pa sa Site, dili ba sila mauman ang nagpasipala ni anang ni anang madungganon nga ngalan nga gingalan kanako? Ang Mateo, O kanimo? ang Mateo, basa ang Sa Mateo. Mateo siyang 11. kapitulo 11 Versikulo Sa 19. 18 o 19. Mateo, Kapitulo 11, versikulo 18 o 19. Sige. Kaya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa gingon mga sitas no sa Mateo 11 siyang kapitulo 18 O 19. versikulo nga antud ni sa versikulo 19 gingon kay si Juan mianhi nga wala magkaon ni maginom ngani na nagingon sila kana siya gingyawaan. Ang anak sa tao mianhi nga nagakaon og nagainom apan sila nga nagingon tanawa kana siya usa ka taong ulitan palahubog og higala sa mga maniningil sa buwis ug sa mga makasasala apan ang kaalam ginamatarong baya pinagi sa mga binuhatan. Unsa di ay bikil nganong di gyud nila tuan ang Kristo kay batod pa sa rason sa mga tao kani sa unang panahon si Juan nga Bautista mianhi nga wala magkaon ni mag-inom ngani nag-ingon sila kana siya giyawaan sa si Juan gani wa mo kaon wa mo inom pero giingnan in taon si Juan giyawaan kay wa gud mo kaon wa pud mo inom di ang mga tao giyawaan man tawhanan na ngano di man na mo kaon unya sa 19 ningon apan ang anak sa tao mianhi nga nagakaon og nagainom apan sila nag-ingon tan-awa si Kristo ha kana siya usa ka taong ulitan palahubog og higala sa mga maniningil og buhis sa mga makasala apan ang kaalam ginamatarong baya pinagi sa binuhatan ini. Unsa ang bikil nganong wala nila tuhoy ang Kristo kay si Kristo daw palahubog. Oh. Ha? Ug imo nang basahon ang nakasulat sa San Mateo diha sa bugna nga Biblia si Kristo ang iyahang giinom nganong giingnan og palahubog tungod kay ang gipakita sa Biblia kun imong basahon si Kristo ang iyang giinom bino Oh. palahubog. Doon Mao na. ang Brad Kajot atong kanaggamay. Sige, unsay dugang ni Ang rason? pahayag sa mga Hudiyo no, sa pag-ila nila ni Juan nga dili mo inom, dili mo kaon, ilang giingnan giyawaan. Nya karon nga dunay mo inom, nga dunay mo kaon, ila lang gyapon giingnan giyawaan mo ni nga ang mga supakiro kayo nga mga Hudiyo kaniadto nga ngita gyud bikil ba nga supakon gyud nila ang atong Ginoong Kristo. Oh, mao na ang rason. Parang sa paidugang Brad Samuel, basaha kay si Kristo palahubog, palainom sa bino. O mo na nga mo tuo kay sayuna mo kay palahubog. Bayon sa pa ang dugang pang prueba Brad Samuel nganong ang Kristo wa pud tuhoe. Unsa pay dugang prueba Juan kapitulo 10. Bisan pangani sa Mateo kapitulo 15 na lang Brad Samuel para diretso na lang. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ngadto sa 12. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mga sitas sa 15 sa Mateo
Versikulo 8. 8 hasugod hantod sa versikulo 12. 12. Sige. Mga tawhana matud pa nagabasinog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Unya matud pa, iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya ug mingon siya kanila. Paminawa og sabta ninyo kini, bersikulo 11. Dili ang magasulod sa baba mao ang Pahugaw sa tao. pahugaw sa tao, kundi ang magagula sa baba kini mo ang makapahugaw sa tao. Sa 12. Sa 12. Dayon ta. Unya miduol ang mga tinun-an ug mingon kaniya. Nasayod ka ba na ang mga parisyo gingilaran Gingilaran. gingilaran sa ilang pagkadungog Sa imong sulti. O gingilaran Sige, sige. sa 13 gingon siya mitubag nga nagingon matud pa ni Kristo ang matag usa katanom nga dili tinanom sa akong amahan nga nalangiton kini matud pa pagaibton matud pa sa 14 pasagdi lang ninyo sila nga magatultol nga buta ug kun ang buta magaguyod ug buta sa gahong mga hulog sila. Unsay nasinati sa atong Jesucristo, taliwala sa iyang gipanghimo, giingnan pa si Kristo nga gingilaran ang mga tao di ay ni Kristo. Imagine ka, pagkapaita di ay ang nahitabo sa atong Jesucristo, taliwala nga daghan ang mga maayong buhat nga iyang gibuhat, pero ang mga tao nakaako pagyud sa pag-ingon nga gingilaran mi anang tawhana. Kaya wala gi pagtuo. Basta ang tao kaliway pagtuo. Ngan lang yung nagdi mao. Karon, unsa pa brad bubot panta buhat kapitulo 17. Kapitulo 17 bersikulo 16 ug 18 ngadto 19 unsa pay rason ngano nga wala tuhui ang atong Ginoong Hesukristo tabok dayon tangadto sa Espiritu Santo. Sige. Yato masahol ang sitar nimo nga sitas Brad Cesar sa buhat kapitulo 17 bersikulo 17 ngadto sa Bersikulo 16 ngadto sa 19. 19. Nguni ni atong matagad mga kilaan ug mga kaigsunan. Og samtang si Pablo nagpaabot kanila dito sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Tungod niini sa sulod sa sinagoga iyang gipakiglantugi ang mga Hudiyo ug ang mga taong masimbahon. Og dito sa tabuan sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi ang uban kanila nga iyang hibalag. O iyang gikaastang usab ang pipila sa mga pilosopo nga mga epikuryo o mga estoiko og may nangutana nga nag-ingon unsa man kahaybuot isulti nining taong tig pamunit og kahibalo. Ang uban nag-ingon kini siya daw usa ka tigmantalag mga Dios nga dumuluong kay iya man ugod nga gimantala si Jesus og ang pagkabanhaw sa 19. O ilang gikuptan siya o gidala ngadto sa Areopago o gipangutana makahimo ba kami pagpakisayod unsa kining bag-ong tuluhan nga imong gipanudlo? Unsa di ay ang rason ngano nga dili po nila tuhuan ang maong pagtulunan ni Kristo tungod kay ang pagtulunan ni Kristo matud pa sa mga walay pagtuo bag-ong tuluhan kana bang wa ba maandi ba sa tao kay ang katawhan kanhi sa unang kapanahon dunay daang pagtulunan sa Pariseo ug Saduceo pero sa diha nga may tungha nga atong Jesucristo ang ilang pagtuo nga ang iglesia nga gitukod sa atong Jesucristo bag-ong tuluhan o bag-ong relihiyon o bag-ong pundok sa lain nga pagkasulti mo na hinungdan nga wala nila tui ang atong Jesucristo kay bag-o nga pagtulunan sama sa ato karon dinis kay bag-o sa ilang pagpaminaw kay naanad sila sa Katoliko naanad sila sa mga born again naanad sila sa mga Jehovah's Witnesses naanad sila sa Seventh-day Adventist naanad sila sa Baptist mo hinungdan nga di sila motuo sa PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries
kay natukod lang daw sa 1967. Kaya Mao na ang naandan rason. nila gud ang Ginoong sa Kristo. Mao na ang bugat nga rason ba dinis nganong wala nila tuhui ang atong Ginoong Hesukristo. Pero niya nata karon ba dinis ang Espiritu Santo basab nga atong gipailan ning atong bag-ong panahon karon. Bag-o man nga pagtulon anapod. Mao hinungdan lagi nga ang tao bisan unsaon na to mangugat ta dinhi atong liog, mangugat ta sa pagwali dinhi sa kalaing mga karadyuhan, aduna na 26 ka radio station nga atong gisudlan para lang atong imantala ang katumanan sa Espiritu Santo, pero ang tao nagmagahi lang gyapon sa ilang pagtuo apan na apoy uban hinuon nga nagtuo pod kay di Adunay man pod pipila lamang. o dili man pod lugar ang tanan wa pod mo tuo kay kita gani paman gikan matas Katoliko na amay ato mga kaisunan nga kalaing mga reliyon gikan sa Baptist, sa Badista, Jehovah's Witnesses na mga Protestante na born again kasagaran jud Katoliko. Busa na convert ta diha sa PBCM tungod kay naay atong nakita nga wala nato makita sa kanhi diin patadya nagpasakop sa maong natong mga relihiyon. Eksakto. Kamay ra ginabad ang pagtuon nila nat sa ato ang kagalingon sa atong pagtulunan. Jutay ra kun ikumpara sa lain. Karon ang ato namang usisahon. Sa Biblia ba, Brad Dennis, iridi ang Buhat Kapitulo 7, versikulo 51. Doon na ba'y nakalatid sa Biblia nga doon na gawin makigbatok sa Espiritu Santo? Sumala sa imong pagabasahon? Basaha ang Buhat Wala sa Kapitulo 7, ni sa Buhat City 51. 51. Matod pa din diin Sige, basa lang. Juan is Esteban maui hintungdan ini. Basa lang. So sugdan ko pagbasa ang Buhat tungod sa- 7, 51. matod pa din kamong mga tikig ug liog og mga walay circumcision sa kasing-kasing ug sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mao man usab ang inyong ginabuhat kinsa ba sa mga propeta ug wala iluto sa inyong mga ginikanan. So ang imong gibasa Brad Dennis, matud pa sa imong gibasa sa Buhat Kapitulo 7, versikulo ako lagong usbon ragon ang Buhat Kapitulo 7, ingon og tikig ug liog versikulo 51 nag-ingon ang imong gibasa Brad Dennis. Kamong mga tikig og liog o mga walay sirkunsisyon sa kasing-kasing o sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mausap ang inyong kinabuhat. So naay nakasulat dahil sa Biblia nga doon na gayud di ay mga tikig ang tawag daan ng makigbatok bitaw sa Espiritu Santo giinglag mga tikig og liog. agi pasiuna na Brad. Oo. Naanay gipasiuna ang Biblia nga nag-abot dahil sa Espiritu Santo ang tawag natong dili magtotoo mga tikig og liog. Karon ang ato namang usisahon na agyo di ay makigbatok sa Espiritu Santo. Karon kay doon na may makigbatok sa Espiritu Santo. Kini bang Espiritu Santo kung ang tao makasala ka? Ha? Ang tao makasala sa amahan, ang tao makasala sa anak, sumala sa Biblia, Brad Samuel, unsa ba ang gipakita sa Biblia kung ang tao makasala batok sa Espiritu Santo doon na ba'y kapasayloan ang tao kung ang tao makigbatok ang tao sa Espiritu Santo? Aniya Brad Cesar ang tubag sa imong pangutana kung ang tao magkasala man batok sa Espiritu Santo dili gyud siya mapasaylo sumala pa sa atong mabasa sa Biblia mas maayo pang makasala siya sa amahan sa anak kay mapasaylo pa siya pero sa dihang makasala siya batok sa Espiritu Santo dili na gayud siya mapasaylo nining atong kapanahunan karon o atong kanang basahan basahon ka nato ang prueba sa 12:32 inyong
pagpatalingugan og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao sa Mateo ni siya sa 12:32 no, og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo, apan ni bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan nining panahon na karon o niadtong kapanahunan nga palaboton. Mo na ang kalainan, Brother Cesar, nga kung makasala ka, magsulti kag pasipala Sa anak, sa Espiritu Santo, o sa amahan, sa- pasaylo man ka. Oo, Pero kung ari ka sa Espiritu Santo, dili gyud ka mapasaylo sumala pa sa atong nabasa sa Biblia. o kita mo na. Busa, dili yun pwede nga ang tao, kung ang tao may pamas unang panahon kay makasala ka sa amahan, mapasaylo ka, makasala ka ni Kristo, mapasaylo ka, apan batok sa Espiritu Santo, wala na'y kapasayluan ang tao kung makigbato ka sa Espiritu Santo. Labi nagyaga-yagaan ni mo, kana inyong master, mauni na, ana ba? Busa, ang Diyos ray nasayod na ang Diyos sa Espiritu Santo. Bandayan yun na nila. Karon ang ato namang usisahon, Brad Bubot Panta. Kinibang Espiritu Santo, kinibay gipangamuyo bani sa atong Ginoong Kristo aron moabot ang lain nga manalaban nga maong Espiritu Santo? Sumala sa Biblia gipangamuyo bani Ang ipangamuyo ni Kristo gikan sa nga man aron ikapadala ang lain nga manalaban nga maong Espiritu Santo. Unya, naabadayon nakasulat sa Biblia nga ang mga tao di igapon gid di mo to. Be, basa ang Juan. Dinhi nasulat gyapon na sa Biblia sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto 15 ngadto 17. kana sa 17 atong bagabasahon. Paminawan ninyo mga mahal nga kaigsunan. Kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo, og ako mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan og laing manalaban nga magapakig-uban kanyo hangtod sa kahangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan sa ato pa mga tawo ni dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og maanha siya sa sulod ninyo. Oh. Ang gipakita sa Biblia nga kung higugma daw mo nako matud pa ni Kristo, inyong tumanon ng ako mga sugo na kung ang tao nahigugma kang Kristo ha, tumanon daw sa tao ang sugo ni Kristo, nanhain maning sugo ni Kristo nga maoy tumanon sa tao. Gingon din ni sa 16, og ako mga muyo sa akong amahan ug kamo iyang paghatagan og lain nga manlalaban. Pag ingog lain, dili na si Kristo kay ato maning mabasa unya kung si Kristo gitawag magmanlalaban kumo kay ipadala man ng lain dili na si Kristo kay ang uban na bang pagsabot sa laing relihiyon nga kana kunong manlalaban diya maura kuno na si Kristo dili kay pag ingog lain dili na may mao. Pero sa di pa nako natubagon ba Dines, mayo tingali mo basahon ang unang Juan, si Kristo ba gitawag og manlalaban usab basa haragod ba Dines? Kining pag-ingon ni sa Kristo sa iyang gisaad nga iyang panguyo samahan nga laing manlaban nganong gitawag kini og lain kay adunay gitawag og manlaban lang nga wala tawag og lain. Sumala sa nakasulat sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 matod pa diya sa pahayag ni Apostol Juan, matod pa niya nga Minahal kong mga anak kamo dili basahan lang ayon Minahal. na minahal ko Basahan. mga anak. unang Juan 2:1. Kadara. Sige. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala. Apan kon may makasala man gayud kita, adunay manlalaban. Wala isgutig lain ha. Adunay manlalaban nga mga tubang samahan si Hesukristo ang matarong. So adunay distinction. Si Kristo gitawag og manlalaban. Manlalaban ra. Karon kay nagpadala man si Kristo og lain nga manlalaban, nagpasabot nga kanang lain nga manlalaban dili na si Kristo. Lahi na. Karon kining lain nga manlalaban nga giingon nga ipadala ni Kristo kay mao iyang sugo nga unta mao sundon sa tao, pero ang tao wa mo sunod. Naglain siya bangag.
unsa man ang madangatan niining Espiritu Santo kung moabot na sa kalibutan, nag-ingon din ni ang Biblia, og ako mga muyo sa mano kamo yang pagkatagan og lain nga laban nga magig-uban kaniya hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan kang kinsa daw ang kalibutan dili makadawat dunay kalibutan nga di kadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan napoy apan kamo nakailan na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og mana siya sa sulod ninyo dunay kalibutan nga wala makakita dunay poy kalibutan nga nakakita So, unsay karon ang kalibutan? atong usisahon ala sa Intira Pradines atong usisahon sa Biblia iunsa ba kanang kalibutan nga dili makadawat kalibutan ba nga kini atong gipuy-an basa ragod bad Samuel unsa kining kalibutan nga giingon sa Biblia nga dunay kalibutan nga di makakita dunay poy kalibutan nga makakita unsa ba kaning kalibutan sumala sa Biblia Brad Samuel hain kining kalibutan nga gipasabot sa Biblia Juan kapitulo 15 Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung unsa kanang kalibutan unsa kanang kalibutan nga dili nga makakita og dunay poy kalibutan nga makakita niya ani bang kini atong gipuy-an matod pa dinhi sa Biblia Brad Cesar, basahon ta kining nakasulat sa Juan no sa iyang kapitulo kapitulo 15 15 versikulo 18 ug 19 o hantod sa 19 ang atong basahon ingon niini ang gipayag sa Biblia kung ang kalibutan nagadumot man kaninyo matud pa ni Kristo hibalo nga kini nagadumot na kanako sa wala pa kini magadumot kaninyo kung kamo iya pa sa kalibutan matud pa ni Kristo hinugmaon sa kalibutan ang mga iya apan ikaw kamo dili man iya sa kalibutan hinunua gipili ko kamo gikan sa kalibutan nga ang kalibutan nagadumot kaninyo busa dunay kalibutan nga kamaong mo dumot karon kana ding kalibutan nga wala makakita og doon na po'y kalibutan nga nakakita dili dahil na kay kalibutan nga atong gipuy-an kun dili tao di ang gipasabot kay matod ba Kristo kung ang kalibutan nagadumot man kaninyo ibaluy nga kini nagadumot na kanako sa wala pa kini magadumot kaninyo kung kamo iya pa man sa kalibutan higugmaon sa kalibutan ang mga iya apan kay kamo dili man iya sa kalibutan hinuno gipili ko kamo gikan sa kalibutan ang kalibutan nagadumot na kanimo dunay kalibutan nga kamaong modumot kay kinsa ba ang kamaong modumot dili kini atong gipuy-an kundi tao ra kay ang tao mao may modumot busa ka ng kalibutan di ay nga dili mo tao wala makakita ug doon na po'y tao nga makakita mao day ang mga tao ang gipasabot di ana nga kalibutan nga dunay kalibutan nga dili makakita doon na po'y kalibutan nga makakita kinsa tong dili nga makakita nga kalibutan mao tong dili magtotoo kay di ka magtotoo unsa man imong pagkakita sa Dios kay Espiritu Santo kay dili man ka magtotoo hain pa ang dugang pruiba bubot pantaho 1 kapitulo 7 bersikulo 7 unsa pang matanga sa kalibutan nga matud pa ni Kristo nga nagadumot nga dili na sila makadawat sa Espiritu Santo gitagna ni gud di ay daan Brad bubot nga inig-abot sa Espiritu Santo dili gud ay na siya tuuhan o dili daw na siya inunta nga mutuo ang mga tao hain pa ang dugang pruiba Sa Juan sa kapitulo 7 bersikulo 7 sumala si imong gisitar ani atong basahon ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan kini nagadumot kanako kay gipahimatudaan ko man kini nga dautan ang mga buhat niini. Unsa di ay ang kalibutan nga gipasabot nga dili makakita og dili makadawat ang tao di ay duna di ay mga tao nga dili makadawat ni anang Espiritu Santo. Nalatid na daan sa Biblia gitagna na bulahan lamang ang mituo pero katong dili magtotoo bulahan ba dili busa daan na nakalatid sa Biblia nga nigabot sa Espiritu Santo dili guday na siya tuuan sa mga tao pero naapoy mo tuo kay naamay nakakita naapoy dili pud makakita kay kanang dili makakita mao nang mga tao nga dili magtotoo o kanang nakakita mao nang tao nga magtotoo. Muna ang gipasabot sa Biblia karon kun ang tao mutuo siya sa Espiritu Santo Brad Samuel Episo 4:30
unsa ba ang mapala sa tao kung mutuo siya sa Espiritu Santo? Maluwas ba ang tao kung mutuo sa Espiritu Santo o malaglag ba siya? Aniya, Brad Cesar, kung ang tao iyang dawaton ug tuhuan ka ng Espiritu Santo, dili gyud siya malaglag, kay ang Espiritu Santo para kana lugar siya sa kaluwasan lugar kung pagadawaton kana sa tao niya. Sa Episo sa gingon ni Brad Cesar, siyang kapitulo 4 versikulo 30, ingon patalingugan mga malnamo nga magsunan ug ayaw ninyo pagkasakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa ginatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa ka ng Espiritu Santo di ay kan dawaton kana sa tao para di ay kana sa katubsanan sa imong mga sala. Tud kay kanang Espiritu Santo kun imo kanang pagadawaton dili kana alang sa kalaglagan kun dili alang kana sa kaluwasan matud pa sa dugang prueba sa Episo sa iyang kapitulo 1 versikulo 3 sigingon ug pinagi kaniya kamusab sa pagtulong ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita may tuod sa pagluwas kaninyo ug sa diyang na nagpanuo na kamo kaniya sa Espiritu Santo gitimrihan kamo nga ang gitimre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. So kaluwasan di ay ang Espiritu Santo, dili day kalaglagan. Busag yangyo na mo ang mga tao karon nga kutob sa namin na og nagsudong sa Facebook og sa YouTube nga ang Espiritu Santo kun imong dawaton kaluwasan day na do na pa bay dugang prueba nga ang Espiritu Santo manluluwas gyud na siya. Oo, akong basahon ang usa ka Biblia nga di Passion Translation sa John chapter 14 verse 15 to 17 na ingon, loving me empowers you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior. Nga kung atong basahon, the Holy Spirit of truth will be to you and friend just like atong padayon. Giingon dinhi sa atong binisayo na lang para pagdaginot kay ang oras hapit na. Giingon dinhi nga another Savior. Nga kining Espiritu Santo day lain day kini nga manlalaban nga manluluwas usab kay sumala sa giingon dinhi ang paghigugma kanako matud pa sa The Passion Translation. Ang paghigugma kanako naghatag kanimo ug gahom sa pagtuman sa akong mga sugo ug akong mga muyo sa amahan. Mao man ang nakasulat sa Juan 14 bersikulo 15 ug 16 sa The Passion Translation ingon, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo ug akong mga muyo sa amahan ug siya maghatag kaninyo og laing nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga mahimo ninyong higala sama kanako. Iyon sa di ay ang Espiritu Santo manluluwas. Mao kana usa siya ka Savior, another Savior kun si Kristo manluluwas, ang Espiritu Santo usab manluluwas sumala sa gipakitang pahayag sa Biblia. Karon kay ang Espiritu Santo manluluwas man. Naabay mabasa sa Biblia nga ang Dios ato yung makita sa naong og naong managitaw og face to face. Oo, basahon ko ang dabok nga gitawag og Tyndale Translation, ang 1 Corinthians chapter 13 verse 9 and 10 nag-ingon, for even our special knowledge and our prophecy are incomplete, but when the perfect come, that is when ingon din ni God face to face, open bracket, the need for His special gift will come to an end and they will disappear. Kung atong binisayo nag-ingon, kay bisan ang atong special nga kay balo matud pa ug ang atong propesya dili kompleto. Imagine ka ang katunay propesya sa mga apostol dili dayto kompleto, apan nig-abot na sa hingpit sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios sa naong ug naong ang panginahanglan alang niini espesyal nga gasa mawagtang og kini mahanaw. Kadto di ay gipakita sa Biblia nga kadtong ilang propesiya sa mga apostol dili dayto kompleto.
Unya nag-ingon dinhi apan inig-abot na sa hingpit pagkadili kumpleto disipline dili hingpit pero dunay hingpit daw nga maabot nga sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios sa naong ugnaw ang Dios sa naong ugnaw sa ato pa kumpleto na kay gipakita man sa Biblia makita nato ang Dios sa naong ugnaw mo na gitawag God face to face nga nay gitawag og open bracket nga di ay nakita nato sumala sa The Book Tender Translation nga ang Diyos makita day nato sa naong ug naong. Busa mo kana ang among gipamatud-an dinhi sa among mga pagwali nga ang Espiritu Santo manluluwas di ay usab dili di ay kay kun ang tao motuo sa among giwali nga Espiritu Santo nan ang tao dili maluwas kaya ang Espiritu Santo manluluwas man pero sa unsabay hinungdan Brad Samuel ngano nga niya naman kita sa Espiritu Santo kinsa baday ang puli ni Kristo kay unsa basab ang gipakita sa Biblia ha unsa bay gipakita sa Biblia Brad Samuel ngano nga ang atong Ginoong Kristo dili naman nato kana ginawali unsa baday hinungdan Brad Samuel ngano nga dili naman Kristo ang atong gihimo nga pagwali kundi ngano man nga Espiritu Santo naabay dugang prueba Brad Samuel ug unsay gipakita sa Biblia unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 kung ngano Brad Cesar ngano sa atong panahon ngano nga wala kita nagpamatuod sa pagwali may tungod sa balita sa atong Ginoong Kristo kung unsa ang mga rason katarungan niya na ang katarungan niya na Brad Cesar tungod kay daan pa na sa kaning panahon kung atong sundan ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo sa dihang nagpamatuod sila diha dapit sa katumanan sa atong Ginoong Kristo nga ang ilang panahon dili kana dumalayon dun na kanang matudpag gitugan nila nga katong ilang pagwali sa pagpamatuod may tuod sa balita sa atong Ginoong Kristo gitugan nila nga kato dili pato kahingpitan nga balita ug kato kay dili man kahingpitan nga balita mawala kadtong maong balita ug pulihan kato sa hingpit na nga balita mga mahal namo nga may kisuhan. Sa unang Korinto siyang kapitulo 13 9 ug 10 matud pa sa mga tinun-an lugar sa atong Ginoong Kristo gingon sama ni Apostol Pablo matud pa sa atong mabasa kay atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe matud pa ni Pablo dili hingpit sa Biblia ng Katoliko nga hubad mga mahal namo nga magsunan nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga matud pa kay atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili daw hingpit apan kun ang hingpit mabot na kadtong dili hingpit mawala sumala pa sa itong mabasa sa Biblia nga mawala o igahiklin na lang unya pero atong sundan kung unsa ug hain kining gingon ni Apostol Pablo nga doon na sila kaalam ug dinasig nga mga mensahe nga dili daw hingpit ug kay dili man hingpit mawala kana pag-abot na sa hingpit nga mensahe matud pa din ni sa gingon sa Biblia gyapon nga hubad sa Biblia ang Katoliko sa Roma 10:17 gingon gihubad ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe matud pa ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo busa kato din gingon ni Pablo nga ilang kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit ug kay dili man hingpit mawala kato ang buot gipasabot ni Pablo siyang panahon nga doon na sila kaalam dinasig mga mensahe ang mensahe nga ilang gitugan mao day katong mensahe sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo nan kay dili man hingpit matud pa ni Pablo sa ilang panahon sa pagtug-an nila ngadto sa ilang kapanahonan angay ba ang tao magpabilin ni anang mensahe nga kanang gideklarar ni Pablo nga kana dili pa na mo ang kahingpitan nga mensahe dili matud pa sa Hebreanon sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1 gingon sa Biblia gyapon nga Katoliko gingon matud pa sa 6:1 busa magpadayon kita sa hingkod nga pagtulunan matud pa sa atong mabasa ug dili ta magpabilin sa mensahe nga Kristohanon busa kadudeng mensahe nga gingon nga matud pa nila dili hingpit ug kay dili hingpit mawala kana pag-abot sa hingpit ka mensahe uwali kadudeng mensahe sa atong pagsusi sa Biblia ang mensahe nga buti pasabot ang
ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Kristo nga kanagingon nga dili ang tao angay magpabili ni anang maong mensahe o pagwali mga mahal namo nga bagkaigsunan. So yun ana ang malig-on nga katarungan nga katudayng giwali sa mga apostol dili pa daw kato kahingpitan ug gani pa man sa Hebrehanon 6:1 sa Bibliang Katoliko gigingon nga ni busa biyaan tana ang naunang tuluohan may tungod kang Kristo ug muuswag kita ngadto sa pagkaptong sa dili na pagpahimutang sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa mga patay nga binuhatan ngadto sa Dios. Kung mao biyaan na ang naunang tuluohan kang Kristo pero sa panahon kang Kristo sa iyang dinhi pa sa kalibutan dawaton gyud to sa tao kay mao man nay gipakita sa Biblia sa panahon sa atong Kristo karon kay ang atong Kristo mupahawa man siya naabay dugang prueba Bradinis ngang Kristo mupahawa Juan kapitulo 16 bersikulo 7 ngadto sa 11 unsabay gipakita sa Biblia Bradinis. O matod pa sa Biblia, nagpaila nga si Kristo mo pahawa. Kay kung dili siya mo pahawa, ang lang malaban nga maong Espiritu Santo, dili mo na kanila. Kana, gi-address lang sa iyang matinunan kanito. Pero matod pa, sumala sa nakasulat. Juan kapitulo 16 Ngani, suginlan ko kamo sa tinod nga maayo ka lang kaninyo nga mo pahawa ko. Kay kung dili ako mo pahawa, ang manlalaban dili mo hana kaninyo apan kun ako mupawa siya akong ipadala kaninyo og inigabot niya iyang pailo ng kalibutan sa salas pagkamatarong sa hukom kay sila wala man musalig kanako. Karon ang Kristo day mo pahawa. Ito na pabay dugang prueba Brad Bubot Panta Lucas kapitulo 17 bersikulo 22 nga Kristo di nagyud siya makita og ang tao tama na lang siya sa pagpangandoy na abay atong dugang prueba nga ang Kristo dili na siya magpakita pa may hinungdan nga gipadala niya ang lain nga malaban nga mong Espiritu Santo. Di ato basahon nga Lucas sa kapitulo 17 bersikulo 22 ingon ni atong matagad. Og siya mingon siyang mga tinun-an ang mga adlaw magabot ra nga kamo mga andoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao apan dili kamo makakita niya ini. So na ay gipakita ang Biblia nga ang tao igo lang mangandoy apan di na makakita sa atong Ginoong Kristo. Ngano man gaa pa bay dugang prueba nga ang Kristo dili makita na gyud. Naa matod pa sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 37 ug 39 nagingon, "O Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta nga nagagabato sa mga sinugong anak kanimo, sa gingon ni sa pagkadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa imongaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagdumili kamo. Panawa matud pa ni Kristo, mabiniyaan ug mamingaw ang inyong balay kay sultihan ko kamo matud pa ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang mag-anhi sa ngalan sa Ginoo." Kumao ang Kristo dili na siya makita pa pag-usab sumala sa gipakita sa Biblia. Unya karon ang tao taman las pagpangandoy mamangani na ay daghang relihiyon nga pamatuod Jesus is coming, Jesus is coming. Jesus 1980s pa wa gyud na matuman ngano man ang Biblia dili mamakak. Tinuod ang mabasa sa Biblia nga ang Kristo dili na magpakita mo hinungdan nga ang Espiritu Santo mao na ang gipadala sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Maoy puli sa atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu Santo. Daghan man nato na nga napamatud-an dinhi sa Biblia nga ang Espiritu Santo maoy puli sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia nag-ingon gani dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nga ang Biblia nga atong magabasahon mga pulong sa Dios nag-ingon matud pa ni Kristo kini mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan puli kanako
siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Ang Espiritu Santo mo ay puli. Busa ingon ana ang ato nakitang payag sa Biblia ug sa unsay hinungdan ngano nga ang Kristo wala tuoy tungod kay ang ipakita sa Biblia nga naagayoy bikil nga matud ba sa tao nga wa may matuon ni Kristo tungod kay si Kristo tao lang nagpaka-Dios nga tao ra man unta mausad gapon ang among magtutudlo Divine Master Tomas Iño Senior nga gitudlo sa namo nga tao apan ang tao magdumili kay para nila ang Dios Espiritu tunan daw niya na nato nga ang ilahang pagpamatuon nga ang Dios daw Espiritu dili daw magpakita ug ato lamang hangyoon sila Brad Samuel nga magsunod lamang sila sa atong programa dinhi sa DYLE sa matag adlaw nga Domingo ug amo unya nang ipakita nga ang ilang mga sitas nga ang Dios daw Espiritu dili daw makita busa tungod kay ang oras Brad Samuel na human na magyud ang ato ang mga pagwali dinhi ug maingon na lamang kita nga daghang salamat Master sa panalangin nga maghatag sa imong mga tinunan ug manghinaot kami nga unta dugang pa makaalam imong itudlo dinhi sa imong mga alagad ug kini ang inyong alagad sa kahanginan si Brother Cesar Pati uban usab sa akong kauban Dennis Gonzales sa O ginusab si Brother Samuel Montimayor. Kiniusap si Brother Luciano Panta, mingon na lamang kaninyo nga daghang salamat sa inyong pagpaminaw o mayong udto kaninyong tanan.